Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Kuyapan ka lagi. karon, makuha na gyud nako ang agate. Ops, Dira bato. Mauna na yung bato. Nga akong ipangita. Mauna niyang katumanan. Mauna niyang katumanan. Mauna ni. Sorry, Dana. Kaning ako din ni mahatag at tuniyo tuling. Ating malikapag! Yapan ka lagi. Dada, diara ang bato. Mauna di ang giingon nilang agati. Mga kawan, ilabay ninyo sa pangpang ang lawas nito, hara. Laban niyo! Ito na. Balik. Kumusta day mo pamati, Puldo? Medyo, alang-alang naman. Pero nangatol, pagayo nga kong kalawasan. Mga tulgod na kay padong naman ng maayo. Salamat daw, Ginoo. Pinangga, gitas Ginoo, Puldo. Kay nakaduaw gid si idana nato. Ay, man, si Barong. Ay, milakaw man to. Nagplano to siyang aduon niya si Sir Piping aron iyang istoryahon. Subuyo kayong palandungon. Huwag yun ta masayop sa tanan natong mga katahap sa traidor nga gihimon nila ni Ronnie Leslie. Maulagi. Maubitang kinahanglang mahibaw gid si Sir Piping ini aron mahatagan silang leksyon. Maulagi. Kano samang kuno to mo balik si Dana din eh. Wa man to siya mohiskot og adlaw, Puldo. Pero mabalik lagi kuno to siya dayon. Kay gusto lagi niyang istoryahon sa personal si Piping. Wala mga puangod ng mga tawhana. Abi ni mo, Puldo. Nakonsensya ba ko? Maulagi. Nga man mak. Midawat ba ko kwarta gikan nila? Kinagtuo manggod ko nga maayo na ang ilang intensyon sa pagtabang ni Idana. Para mabalik ng imong dignidad, Mak, iuli yun na nimong kwarta nga lang gihatag nimo. O, iuli gid nako, Puldo? Oo, kinahanglan nga imo nang iuli. Tungod kay gikanas daw tan ng kwartaha. Ay, ano guna pod, uy. Ay, maayo tingali nga ako na lang ning ipanghatag sa mga kabos kaysa ako ning iuli nila. Ayaw, Mak. Mas mayo nang mutabang ka sa mga tao nga gikan sa limpyo nga paagi ang kwarta. Bitaw. Mulagay. Kinahanglan nga iuli na nimo aron limpyo ang imong konsensya. Sagdi lang, Puldo. Ako raon niya nag-iuli nila. Pero paaboto na ako nga mapriso na sila. Sakit ko mo. Uy, kasalan ko. Ni ano mo ining daplin sa sapa. Ang bato. Ay naman ang agati. Wala sa ako mga kamot. Kinsang ka dito kalit na mihapak sa mo.
Siyang katotohanan. Dili may mo. Si Dana. Kinang magkuha dito na ako ang agate. Pero, ay, oh, dagang dugo. Dagang dugo sa kumo. Saan na ko ini? Ubuo na ko ng akong sinina. Ako ni tabunan ng akong Nelson? Kumusta, Dana? Ronnie? Yes, ako ni. Nga nakasaluwas nga kaibtang. Kinuo ko. Asa na si Nelson? Hain na siya. Waras Nilson, Dana. Unsay wala si Nelson. Amon sa gilabas pangpang. Dili na ninyo ang ibuhato niya. Asa nga pangpang ninyo siya kilabay? Diyos, relax. Relax lang, Dana. Ano pa mag-uulmag ka? Angay kang malipay o magpasalamat tungod kay kami ang mitabang mo. Apan si Nelson, kinahanglan nga maluwas siya. Idana, napagunahuna lagi niya. Nalimot kasi gibuhat mo. Pero, Pida, kundi pa tungod na mo, tingali gipatay na kaniya. Magpasalamat ka nga naabot mi og daluwas ka na mo. walang unta ninyo siya, Patya. Ayan na pagdiskuta na, Idana. Wala na tayo anging lalisan pa. Ako rin balas tanan. Ugusa pa. Nasayod tas tinuod kung unsa git tinud anay nitabo. Busa di ta angay makonsensya sa atong himo. Nakasabot ba ka sa kung punto, Idana? Ha? Hello? Ade, Oh, Ronnie. Unsa na'y balita? mission accomplished. Unsay mission accomplished? Mission accomplished, good. Niya na nako ang bato nga agati. Unsa? Tiluod ka, Ronnie? O lagi, yan na nako. Karon taon mo na ko. Ug kuyog na ko si Dana. Yun na, Ragod. Wa ko makasabot. Nganong kuyog ni mo si Edana? Sultihi una ko kung unsay tinuod nga nahitabo. Magstorya lang yata ni gabot ako diya. No, dili na ko makapaabot. Sultihi ko kung giunsa nimo pagkuha ang agate. Sultihi dayon ko, Ronnie. Hain niya ang agad ni Nelson. Hain niya. Pasensya na kayo, iyo, tuling. Nakuha ng toto na ko ang bato. Nakuha ng toto na ko. Diri na unta sa ko mga kamot. Nakuha na nako gikan ni Idana apan na. Kalit lang nga, doon ay mihapak o kahoy. Kusog kayo. Diri sa akong luyo. Mong natumpa ko o... Nuha ko sa kong kaugalingon. Bonset! Kinsa man itong naghapak sa mong layo. Huwa na ko may bao, iyo. Kay, kalit yung kayo ang panghitabo. Karamba! Bonset! Bato na sana. Naging pira pa. Bonset! Pasaylo ako, iyo tuling. Pero maning kamot ko. Buhaton gyapon ako ang tanan. Nga babawi na to ang agate. Ayos! Tinahanglang may bawad mo. Kung kinsa ka itong nagapak sa mong layo, kinahanglang makuha to ni mo ang agate pagbalik. Oo. Oo, iyo tuling. Ako ginambuhaton. Ponyeta! Nanggigil ko sa kalagod. Ay! Magkatilagin sila sa akong kapungotong panimaos. Kung dili nila iulid ako ang akong agate! Unsa man ang gusto nimong isulti ni ko, Badong? Kuan ba, sir? Kuan kan si Idan naman, God. Dito sa mansyon maghapon, may bisita. Unsa? May bisita day si Dana. Nga wa mo ko ninyo pahibaw Ay, kuan, sir, kanang sikreto naman ko itong pagkato ang Idan sa mansyon, God. Gani, kami rin hibaw og ang mga tao sa mansyon. Sabot ba? Kami rin hibaw.
Ang mga tao sa mansyon, wa kay bahaw. Nga miduaw sa dito og iyang gitambalan si Indoy Puldo. Muna, Nindot ka ng balita, Badong. Nindot ng balita. Og nahimuot kay kunyana. Kumusta naman si Puldo? medyo arang-arang to siya, sir. Arang-arang na. Pero kinahanglan to siya lang pipilak adlaw. Hangtod nga makarecover siya sa iyang kahimtang. Pero Badong, wa ba ni mo sultihi si Idana? Nga mo bisita siya nako dinhi sa mua. Naagi to siya plano, sir. Kaya doon lang to siya gustong isulti ni mo. O sumayang gustong isulti nako. Basta, sir, importante kitong iyang isulti ni mo. Wa ba siya masulti niyo kung unsa ng importante ha? Muragwa na ba, sir, na? O si Muragwa? Isti ka lang. Doon na din, sir. Ay, matod niya. Musulti raon niya kuno siya kada bang na akong tanan. Kay na akong sa importante kay revelasyon na tong tanan, sir. Revelasyon. Unsa man kaday ang gusto niyang ipadayag? Kana. Mao na dakong pangutana, sir, kay hasta kami, sir. Naikag na kaming mahibaw eh. Wa siya musulti sad kung sa iyang revelasyon. Kanusa siya, kanusa man siya muanhi din eh. Wa siya musulti, sir. Wa siya musulti. Basin adto niya ipadayag sa mansyon, sir, nga naatang tanan. Nalaboy no. Kung mao, pahibaw agid unya ko ninyo Badong. Kung mo bisita man ugaling pagbalik si Idana rito. Oo, sir. Pahibawong ka na mo. Sure ka na. Kinuo ko. Ang bato. Ang agate nga tuan ni Nelson. Hain naman ka to. Kinahaglan nga matultulan ako siya kung asa man siya kilabay nila ni Ronnie. Dili ni mahimo. Kinahaglan nga magkagawas ko din eh. Kinahanglan nga makakita ako og paagi nga matultulan ako ang himutangan karon ni Nelson. Dili mahimo nga mahatag niya ang agati nga tunituling. Mamiligro gud ang tibuok kalibutan kung makuha na niya kadto. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!